O unsa man ang duha diha anong wa man na nagmas? Gingnan mo pagmas mo. Perti yung mga kahian ninyo ulo ba? Patay Brad. Kinahanglan di tagmas og facial lunas ba? Pati paglala sa COVID-19. Di na makaya pati yung panidaghanan na ng takdan. Asa may mong mas? Kabalo bitaw kang dako kay Volta 500 ron? Wa mo ka nagmas. Naw koy mas. Hadlok man kanang COVID. Yung agi tas kapitan re, tay karang kapitan ron. Dakpan karang multa kay 500 ron palampason pagkatas barangay. Sus, tuo man ka. Pire pag taod mas. Dagan ka kung wa kay mas. Ikaw Brad. Di nang tika magmas. Gitambagan na tika magmas ka. Ikaw rin. Pag mong kagalingon, kumatakdan ka, indong duol sa muha ha? Nam ko'y mas. Saan yung suot na ko? Mamas man eh. Ang gahi man dito ka ulo. Pamason ka, di ka mo mas. Umas ko. Kupani mo na. Ana ba? Itao dyan na para may multa. Para ka kapihanggan mo multa diya. Ikaw ay itawad na yung mga kay. Bakang kay kwarta. Ako, nag-amping na ko Brad. Ikaw Brad, pag ampingi pa ng kagalingon. Ano mong lagos rin? Anong nalaag man mo wala may mga mas? Mas mahal kayong multa karon 500. Gahi kayo mga Budakpan mo. ulo ba? Gina na mo sa kapitan nga magmas. Isag asa mo lakaw. Amo jud wala may mga mas. Anong mo dalag mas? Pila rin pagdagan? Gagad. Passion mo dito. Kagahi Binulang binulo. clearing. Gahi kay mag-ulo sa gina na sa kapitan Wala dalag dong mas. init. Sa magbakay na mo sa yung balay. Yab. Hilay na mo Layo dagat. kay magyabtan. Ano mo dalag mas? Sa mo uli mo dito pagkuha magmas dito. Di ko, bahala. Saan man nang mas? Oy, di man ta kaginawa. Bahala mo sa inyong kinabuhi ay. Sige bitaw kagagis kapitan rin. Kamura bitay makamulta dili bitaw ako. Tambagan bitaw mo pagmas mo. So, sadlok man mo. Kamo, narago din niyo ko kung dili ko King multa. 500 ang multa. Na may 500 yan, na may pagkita 500 ay bayad sa kapitan. Joke mo kapitan Kamo, kasi kaya rata mo, hindi na mo magmahay. Naranin niyo, kaya mag-aagi to sa kapitan ron ba? Pagbasan pagid mo dito piting imita. Ulit kayo. Nimpiyon to mas barangay. Okay raman ka ninyo. Okay, pagkit mo dito. Suruyon sa ako ning kanto kay perting mga bungulan ni akong mga sakop diriging nang magmas di jud magmas. Bantay no karon. Nas kapitan. O unsa man ang duha diha anong wa man na nagmas? Gingnan mo pagmas mo. Perti yung mga kahian ninyo ulo ba? Arakap. Dagat kap. Ay, manyagan! Asa man tong duha? Kinsa man tong nanagan? Tong duha. Ano ka nga nanagan na? Katong Kita nimo? katong kambal? Oo. Wa pod mo katambag nga gingnan magmas. Damakan yan mo dire. Wala minaw. Tambag sila had, di man sila manuo. Ako'y madaot ana ba, gikuan maguna dito sa dako sa labaw nga ang kada barangay magmas lagi kay mutuman tas protocol ba mga balao. Pag sure ko diya pag mas, nagmas man me. Nagmas. Ang problema ikaw wa kay mas. Uli na mo. Sali kay kapitan ka di na ka magmas. Uli na mo kay nalimtan akong mas. Asa man ka to kap? Uli sa ako magkuha kog mas. Uli na mo. Sudod ha, makitaan ta mong wa mo'y mas. Bantay lang mo sa kuha. Uli na mo.